and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mindy. Recorded by X Thunder Gaming. Human ako, Gilis. Ikaw, pa ka? Hapit na ko mahumanak. Okay na tinghalining naong nako. Muadto na mi sa mall. Cherry, sad, uy. Sayo raman kaayo ta din sa mall. Alas 6 pas gabi atong sabot nga mag-dinner din pero alas 2 pa man ron. Ma, sige na lang, good. Nindot magod nga ani na lang ta magpaabot sa oras kay bugnaw baya din hi. Unya, maglakaw-lakaw lang sa agutas samtang magpaabotan nilang papa ug kuya. May mahimo pa bagod di ay tanga ni ana magyuta din hi. Mausad, ma. Ma. Tanawa. Si papa mo na, oh. Ha? Kanang nisod sa mahalon nga jewelry shop ba? Alam mo. Namili tingali na si papa og pangregalo ni mo ron. Ay, dili ba ako hilig og alahas? Ting pa, ang nasayo man na siya. Abi na kog alas 6 pa siya mo out. Tana, atuon na to. Ayaw, ma. Ha? Nga naman? Tingali ganahan si papa nga, i-surprise ka. Kung natong atuon, may baw ka. O dili na siya surprise. Mausad. Oh, anong karoon naman mo? Kanina raming nagpaabot ninyo. Ay, kini manggod si Cherry. Ay, daghan pa kayo gihapit-hapit. Happy birthday, ma. Thank you na, Kiko. Ni ana sa ka, kuya? Milagro kay sayo. O, siyempre. Kanusta ko malate sa birthday ni mama. Today, ma, akong birthday gift ni mo. Thank you, Nak. O, ako sad, Mindy. Mo ni akong gift ni mo. Salamat, Rudy. Bag? Bag di ay pa? Dili di ay... Cherry. Pero, ma... O, saan yung nas gift ni papa para ni mama? Cherry, ka-choosy sa di mo eh. Kuan manggod. Cherry, hilom na. Hilom na. Sige na. Mag-order na tagpagkaon aron makakaon na ta. Salamat aning bag imong gihatag, Rudy. Ma, nganong mo man ka ma-open up about ato ni papa? Dili ko gusto gubot pa, Cherry. Ayaw kong ingna nga nanasad siya babay. Cherry, amahan paghihapon na nimo. Pero kung masakpan ka din ako si papa, nga nang babae na sad siya, ma, dili na gyud ako siya mapasaylo pa. Cherry. Karon pa ka na uli? Alas 11 nas gabi eh. Taw-taw na kong naabot, uy. Bago malagi kang ligo. Oh, siyempre, kainit man. Diin ka naligo. Sa CR sa silong. Ayaw pa makakrudi. Ganina ra ko nagmata kay nagpaabot nimo. Karon pa ka mo abot. Diin ka gikan. Hindi na, usama ka. Tinilagi ko maligo. Tugani ra gud ko tinuod. Naana sa kay babae nga gikabuangan karon no. Hindi, nagpataka naman ang kadiha, uy. Sultihi ko tinuod. Atong pag-birthday nako. Nakitaan ka namong nisodog sa kamahalon nga jewelry shop. Unsa man? Gigatasan na sad ka na bayana? Mindy. Tugani ko! Recorded by X Thunder Gaming. Oo na. Nalipay na ka.
Wa pa gyud ay ka mausab. Nadagko na lang imong mga anak pero maulang gihapon ka. Minday, pwede ba? Pasagdiin lang kuno ko. Wa ko magpasagan sa kong obligasyon ninyo. Pasagdiin sa kong malipay. Rudy. Grabe, no? Sa pila ka tuig ninyo ni agwanta ka nga ingon ana ang imong bana? Dugay naman siguro na akong gidawat, day. Nga doolonon gud si Rudy og mga tentasyon. Kay bisan tuod og may edad na siya ron, pero gwapo baya siya. Nindot og barog, unya humot pagyud. Pero day, ikaw, unsaon naman lang ka? Okay ra nimo nga masakitan ka? Okay ra na ako nga, mambabayi siya, day. Basta anhilang gihapon siya muuli na mo. Mindy. Daan palagi ko pa? Huwag ko masayop sa akong pagduda. Nibalik to sa kasi mong sakit kang imabayang dako. Oy, wala ko makauyo na lang istoryahan mo, Chiri. Amahan pagyapon ko nimo. Cherry! Rudy! Naunsa mo? Nasakpan gid ako sa papa, ma. Doon na gid ay sa babay. Sakto gid sa itong pagduda. Cherry, husto na. Amahan paghihapon na nimo. Ma! Musugot lang gihapon ka ngayon anaon kang papa? Pila naman ni kahigayon nga gibuhat niya nimo? Kapila na kanipasay loog ni saad siya nga dili na mo usab pero unsa? Iya gyapon gibuhat og balik? Cherry, unsa ba? Husto na! Huwag ko makasabot nimo, ma. Tingali sad anpot ka no. Nganong permi kang inganaon ni papa tungod kay pasagdan ra sad nimo siya. Cherry! Nganong nang hipos kas imong mga butang? Bulayas na ko din, Mindy. Rudy, ngano gud? Mindy, pasagdi na lang ko. Mo ba na kas imong babay? Sorry, Mindy. Please. Human ako sa obligasyon sa itong mga anak. Napahuman na nako sila. Doon na sila yung mga nindot na nga trabaho. Unya ako. Unsaon naman lang ko. Asawa ko nimo. Mahal ba nimo? Mindy. Mahal ba nimo? Oo. Rudy, nga naman. Nga naman. Abi ba na kong lingaw-lingaw lang ng imo? Abi ba na kong tilaw-tilaw lang na imo? Pero dito, mahal na nimo. Rudy, dili na pwede. Mindy, sorry. Kinsa'y mas mahal nimo? Ayaw kong papilia. Kinsa? Mas mahal na ko siya. Ug may umaabot na sa ming anak. Unsa? Hayop ka. Hayop ka. Nga naman. Nga nung nahimo maninimo na ako. Sorry, Mindy. Pero nabiyan ako. Rudy! Rudy! Ma, pila na kaadlaw nga nagtimi-timi lang kagkaon. Naghandom gihapon kong mobalik si Papa ninyo nato. Ma, ikaw na. Mahal kayo na ko si Papa ninyo.
ug bisan kapila pa siya makasa nako. Kung mobalik siya nako, andam paghihapon kong dawaton siya. Mayroon akong Tanga na kong tanga. Pero ingon ani gyud tingali ang gugmang tinuoray, nga bisan kapila na kagipasakitan, kapila na kagibuang, pero andam paghihapon kang mudawat og balik niya. Karon, nagsigi paghihapon kog handom nga moabot ra gihapon ang adlaw nga mobalik si Rudy nako. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katumang higalang kaagi ni Mindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga regulahan. Nandito ako. Kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Aka, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamin.